Good evening mga Kablawiks. Bagong episode pang Ginoo mga Kablawiks. Bago natin simulan mga Kablawiks, so nato sugdan di ay. Kung bago ka lang nasa lanta, paki-subscribe at saka pindutin mo yung bell icon. Mga Kablawiks, ito yung pangalawa, ikaduha na akong anak. Mga Kablawiks. So, ang tema karon, tormenting the devil. I-break na to ang mga pamuhat sa kaaway, mao ang yawa sa atong matag usa ka kinabuhi. Kaya ang atong mga katigulangan mga Kablawiks na ay na sila ay mga nakadeposit sa matag usa na to nga kinahanglan nato i-break. Kinahanglan mudot-dot gyud sa Ginoo karong mga panahon na mga Kablawiks. Karong tuig 2023 mga Kablawiks, kung mubuhat gyud kag dili maayo, lahi ni nga tuiga, dali kay mo sumbalik kanimo. Dili ka kumpiyansahan kay open ang portal sa impierno karong mga Kablawiks. Kabantay mo mga Kablawiks, daghan kayong gibubo ni Ginoong Hesus ang iyang balang espiritu sa dinis kalibutan karong tuiga. Na ay mga batanon nga pakit-o padaygan mo sa mga panghitabo. Ang mga tigulang magdamgo mga Kablawiks. Munang karon mga Kablawiks, kinahanglan dot-dot yuta. Kinahanglan lig-uno na to ato ang espirituhanong bahin. Once gani nga natay gipamati sa tong lawas mga Kablawiks, that means nga naay problema ato espirituhanong bahin. Kung naatay mga balatian, kay nga atong lawas mga Kablawiks, tulo ni siya, gikumpos ni siya tulo. Lawas, kalag ug espiritu. Kinahanglan lig-uno na tong espirituhanong bahin para kung atake manggali ang mga obstacle sa atong kinabuhi, dali ta makarecover. Kay wala man gud makadepende sa kalibutan ato ang mga panginahanglan ng mga Kablawiks, kundi naa man sa buhi nga Dios. Gibugna niya ang kalibutan pinaagi sa pulong. Siya ang alpha ang omega. Ang iyang pulong walay katapusan. Ug niingon siya nga sa pagbuhat niya sa kalibutan, nabuhatan niya, ingon siya nga buhat siya kahayag ug kini nahitabo kini. Mauning kay ang tao mga Kablawiks, gibuhat niya ang tao para modumala sa mga kahayupan ibabaw sa yuta, ingon man sa tubig. Ug ang mga tao mao ay gibuhat sa Ginoo nga labing ubos sa mga anghel nga mao ay maghari dinhi sa kalibutan. Pero mga Kablawiks, sa dihang wala patagi pagkamatyan ni Ginoong Hesus sa krus Kalbaryo, si Satanas mo'y hari dinhi sa kalibutan. Si Satanas mo'y hari dinhi sa kalibutan, pero sa dihang gipakamatyan nata ni Ginoong Hesus sa krus, nagapalakdos siya pinaagi sa atong mga sala. Nagapalansang siya sa krus ug nagpurong-purong mga katunukan. Giantos niya ang tanan para kita mahimong inosente ug siya nagsapir sa atong mga kasalanan para atong kasing-kasing nga pulaw ito mahimong puti. Hallelujah. Mga Kablawiks. So, sa panahon nga si Ginoong Hesus na natao kini si Ginoong Hesus. Sa panahon nga si Ginoong Hesus na tao, si King Herod boy hari atong panahon na, mga Kablawiks. Niya nakabalo man sa si King Herod kay gipadaygan pud siya. Mao ang si King Herod, Antichrist, nakabalo si King Herod nga natawo na gyud ang Mesiyas. Mao decide si King Herod nga tanan nga mga bata nag-edad og 2 paubos pamatyon. Pero ang Dios, ang Ginoo nga atong ilagaran, gigiyahan si Jose ug si Maria pagawas atong mga lugar nga dili gyud sila masakpan sa mga tao ni King Herod. Mao nga kaning mga panghitabo nato karon, history repeat ni. History repeat kaning mga kinabitaw ning mga karon nga sa US
kana mga abortion. Wa man mahimaya ang Ginoo ana. Nga nagkuha sila abortion mga kablawiks. Mao'y gipangkuan. Ang Antichrist gyud dili mo yan usa ka tawo ra ang Antichrist. Mga liderato man ni. Mga liderato sa panggobyerno or sa kuan ganang Jezebel. Reliyon nga hilig makikilawaso. Ang reliyon nga actually mga kablawiks dili man gid reliyon makalawas tao kundi ang relasyon niya sa Ginoo. Relasyon dominasyon ra na pangalan ra na siya sa pundok pero di na makaluwas. Ang makaluwas giun sa nato pag ang atong pagrelasyon sa Ginoo. Naabi ta mga tao nga dugay na nangalagad sa Ginoo. Pero pasultion sa pulong sa Ginoo. Murag wala ra kay ang Ginoo mohatag man nag-reward. Wala man siya magtan-aw. Kung sa gidugayon sa iyang pagpangalagad, kundi ang Ginoo nagatan-aw sa kasing-kasing sa iyang alagad nga kung tinud-anay ba gyud iyang pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah. So, grasya sa Dios nga karon nakakaplag ko kay kanhi bisyoso jud ko tanan mga kuan wa jud mahimaya ang Ginoo sa ko mga buhat. Pero kung kaputon jud ta gamiton ta sa Ginoo, daghang pamaagi ang Ginoo para mausab ta mabag-o sa atong kinabuhi. Hallelujah, Jesus. So, thank you Lord. Thank you Jesus. Nakapadayag mi sa among pulong karon kauban sa akong anak nga si Dudong Gianni. Hallelujah, Jesus. Amen.